Alright guys, nakakita na kayo ng kumakawal na ibon. Ayan siya. Ow, wow, wow, wow. Pag nakaharap ka, ayaw niya magsalita. Dahil ang nakatalikod. Pa. Wow, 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 wow. Oh, kumakahol siya. Saba. Kahol ka. Wow, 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 wow. Kahol. Ah, wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Kahol, hindi wow. Isa pa. Yung. Ow, wow, wow, ow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Kahol, hindi wow. Isa pa. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Bilisan mo. Wow, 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 wow. Mabilis ah. Wow, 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 wow. Magaling siya guys. Ayun siya. Cute niya. Wow, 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 wow. Gwapo. Gwapo. Tawagin mo kung gwapo, bilis. Gwapo. Gwapo. Pangit. Wow, wow. Bakit? Wow. Pangit. Last yung kahol na. Kahol, taalis na ako. Kakakahol ka ha. 1, 2, 3. Ay, wow, wow, wow. Bilis na. Kumahol siya guys. Apa? Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, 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 wow. Mabilis ah. Wow, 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 wow. Napagod na. Sapa. Pagharap tayo sa kanya, ayaw niya magsalita. Wow, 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 wow. Ayaw niya magsalita pag nakaharap ka. What's up Facebook ama? What's up Facebook ama? Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Yeah, galing niya. Akin na lang to, palit kay Timo. Gusto mo Timo, palit ka na lang sa kanya. Ang galing niya eh. Ha? Yan, nabibilib si Timo sa kanya eh. Wow, wow, wow. Astig guys. Nandito lang to sa Kalasyaw. Alaga po ni Sir Michael Official. Ayun na. Shout out sir. Tapos na kami. Bye bye. Bili ako noon. Ang ganda. Bibili tayo noon para may kausap tayo. Bye bye. Bye bye Facebook.